Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, mga anak ug ubang kandidato sa hugpong sa taong lungsod sa Davao City, landslide ang kadaugan karong eleksyon. Tensyon miulbo sa usa ka presinto sa Barangay Waan sa Davao City. Kini tungod sa gingong kapingatos ka botante nga dili residente sa maong barangay. 14 ka presinto sa Cotabato City nakasinati og failure of transmission sa election returns kagahapon tungod sa technical error ug hinay nga signal. Proklamasyon sa mga midaog sa Cagayan de Oro City hapit wala madayon human gi-question sa napilding kandidato pagkakongresista sa unang distrito. Usa ka adlaw human ang eleksyon, pipila ka kandidato gisugda na og tanggal ang ilang campaign poster.